Magabarato na lang yun sa kinabuhin, no? Sa kantidad nga 500, mahimo nimong patyon ang tao. Maguwang naman ang sakita na ako sa manicure o pedicure, uy. Nga, laliman ka. Ang pagigtorja, 200 ra. I hope you will consider my offer, Nico. Gamay na imong buhaton. Mag-acting-acting ka lang. Imuha na? Ka? Hmm. Ayun na lang ay, okay ra. Okay ra rin. Excited na gyud siya. Ah. Si Nico nahalin sad. Murag balot halinon kayo.